Sige, pwede po na kung i-record. Okay. Dirita sa atong study, Pastor, sa Westminster Confession of Faith. O magsugod ta chapter by chapter. O dinhi sa chapter 1 ta, tuod kining Westminster Confession adunay 33 ka chapters. No, adunay 33 ka chapter. Now sa diha nga ang usa ka simbahan mag-hold ni ining confession, wala nagpasabot nga kini na ang atong gipakabiblia. No, dili pasabot nga kini na ang atong pinakabiblia kay ang atong otoridad yun sa atong faith o sa practice mao gyud ang balaan nga kasulatan. In fact, ang kaning Westminster Confession mo ni siya ang iyang mo ni stand, mo ni ang gibarugan sa Westminster Confession ug busa bisan kita sa atong pagpanudlo ang balaan nga kasulatan gyud maoy atong final authority. Now, nganong naay confession? Actually, ang confession is regular o normal na siya sa matag simbahan. O ngani panahon pa ni Jesus Christ, mangumpisal si Apostol Pedro. Ang question ni Christ, ang question ni Christ is kinsaman mato niya, kinsaman ko sumala sa mga propeta o sa mga katawhan, sa mga inyo, kinsaman ko. O ang tubag ni Apostol Pedro is ikaw mo ang Kristo, ang anak sa buhing Dios. So every time nga ang usa ka Kristohanon mo hatag og iyang ibali statement of faith, mo pahayag unsa iyang gituohan, ang tawag niya na confession. Creed tawag ni ana. So dili kalikayan nga naanay nagi creed o na confession. Og bisan pagani ang mga kining mga atheist kani mga dili mo tuog Dios, once nga mohimo sila statement about God, about sa Dios, creed na siya. So creed, C-R-E-E-D. Muna nga ang mga tao moingon nga wala daw sila creed kundi si Kristo, no creed but Christ. Kanang statement creed gihapon na siya. So muna nga ang necessity ka kinahanglanon ang confession. So ang confession kining atong gamiton karon is the Westminster Confession. Nagsugod kini sa unang chapter. Ug ang chapter niini mao ang balaan nga kasulatan. So naana sa imong kining na siguro sa imong kopya na. Akong PDF. Akong gitanaw, Pastor. Nakasulod ko. Oo. So tan-aw nimo sa English ng imo Cebuano. Kato English akong gibasihan, Pastor, kay gilaluman kay ko si mong taga si mong Bisaya. Sige. So i-testing na ako nga i-share kining akong di ko kay baloon sa pag-share sa atong kining screen ba, sharing sa screen. Okay naman, Pastor, kay naraman po ko ako gatubang. So sa English, although the light of nature, section 1, chapter 1, section 1, although the light of nature and of the works of creation and providence, those so far manifest the goodness, wisdom, and power of God, as to leave men inexcusable, yet they are not sufficient to give that knowledge of God and of His will, which is necessary unto salvation. Therefore, it pleased the Lord at sundry times and in divers manners to reveal Himself and to declare that His will unto His church, and afterwards for the better preserving and propagating of the truth, and for the more sure establishment and comfort of the church against the corruption of the flesh
and the malice of Satan and of the world, to commit the same wholly unto writing, which maketh the Holy Scripture to be most necessary, those former ways of God's revealing His will unto His people being now ceased. So, bali, ang pasabot ni ini nga gikinahanglan gyud nga isulat ang pulong sa Dios. Gikinahanglan gyud nga isulat ang pulong sa Dios tungod sa daghan nga rasones, daghay rason. Ug ang una dire mauna nga sa wala pa niya isulat ang pulong sa Dios, ang katawhan sa Dios kaniadto o bismo ngani ang dili katawhan sa Dios gihatagan sa Dios sa gitawag nga general revelation. Kanang general revelation muna pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon, pagpaila-ila sa Dios sa iyang kaugalingon generally sa tanan nga katawhan. O dili sa Biblia kundi ang tawag ni ana o sa ka general revelation tungod kay bisan ang mga unbelievers o bisan sa mga non-elect o mga tao nga wala makabasa sa Biblia o wala sinati sa grasya sa Dios, bisan kini mga tawhana adunay pagpadayag ang Dios kanila o ang tawag niya nga pagpadayag usa ka general nga pagpadayag. Ug ang general nga pagpadayag kaning general revelation tulo na siya ka klase, pastor. Una is ang tawag ni ana nato light of nature. So light of nature, nabahin ang light of nature kanang iyang kahayag, no, kahayag sa kaning kinaiyahan. Nabahin na sa duha, una is gitawag na sa external, panggawas, ug ang ikaduha internal. Ang kanang external, butbusut iya sa dito ang Dios nagpadayag gawas sa atong pagkatao, makita nato atong palibot. Makita nato ang gikan sa langit, sa kayutaan, no, sa kadagatan, kabungturan, tanan nga lugar external siya. So busa kay external man, makitaan kana sa mga mata, dili lang nato nga mga Kristohanon, lakip na ang mga dili Kristohanon makakita ni ini. Og mabasa nato diya sa, in fact, diya sa Romans chapter 2 verses 14 and 15. Pakibasa daw, pastor, na kay Bible diya. Romans chapter 2. Romans chapter 2 verses 14 and 15. Okay. Naaman diri sa ubos, pastor, nakabutang. Yes, pastor, sige. For when the Gentiles which have not the law do by nature the things contained in the law, these having not the law are a law unto themselves, which shew the work of the law written in their hearts, their conscience also bearing witness, and their thoughts, and the meanwhile accusing or else excusing one another. Okay. Mga hintil ang isgutan diri, meaning dili mga magtotoo, and yet ang balaod sa Dios nasulat sa ilang kasing-kasing. Now kini nga pagkasulat, general nga pagkasulat ni dili nabuhat sa actually sa Holy Spirit ang pagsulat ni ini, kundi ang pagsulat ni ini is inborn. Kibali kinaiyanhon nga pagsulat. Lahi ng pagsulat sa balaan ng Espiritu Santo panahon sa regeneration, sa diha nga born again ta. Kini nga pagsulat sa Holy Spirit, kini nga pagsulat diha sa hearts, sa kasing-kasing sa mga tao, natural ni, inborn ni, pagkatao nato nasulat daan. So kana nga pagsulat muna siya ang konsensya, no, muna ang konsensya nga mohatag sa ato, no, kahibalo nga kining usa ka butang is sala. Now ang mahimo sa konsensya mao nga kini ang konsensya motudlo lang unsa ang foul, unsa ang sala. Ang konsensya dili na siya motudlo sa ato
unsa ang maayo kun dili ang konsensya igo lang na siya mo pahinumdom nga ang atong gibuhat dautan. No, mao na ang mga tao, tanan nga tao bisan pag dili Kristohanon, masuko og himuan nimo dautan pero dili sila maka-identify unsay maayo. No, tungod kay karaman ang naa sa ila. So kini, pastor, mo ni ang light of nature. Ang una is internal, kini konsensya na susulod nato, ug ang ikaduha external. Ug ang external mao nga makit-an nimo unsa ang naa sa gawas. So, halimbawa, makakita kag tao nga mipatay og laing tao, siyempre ikaw mo maghigwaos ang imong kasing-kasing ani ana, gumikan kay dili gyud ana siya maayo, sa imong tan-aw dili maayo. O kung ang imong manghod, imong asawa o baka imong silingan nanglitan na himuan og dautan o ibisan ikaw himuan kag dautan sa imong isig ka tawo, maka amgo ka nga dautan na siya bisan pa kung wala ka makabasa sa balaan nga kasulatan. O bitaw nga diri sa kalibutan dunay mga balaod, gumikan kay ang mga balaod mo naghatag na sila og punishment sa tanan nga mga buhat nga dili maayo, no? So una is light of nature, external o internal. Ang ikaduha diri the works of creation. So no, sa wala pa isulat ang balaang kasulatan, ug bisan pa sa mga tao nga wala makabalo, wala masuhito ug wala makadungog sa gospel, na sila'y naabtan sila sa pagpadayag sa Dios by means of the works of creation. Ang works of creation meaning niini di kay mga butang nga wala gibuhat, kay ang Dios raman ang wala gibuhat. Ang tanan nga butang gibuhat sa Dios. So ang tanan nga butang nga gibuhat sa Dios, mo witness about sa existence ug sa gahom sa Dios. O makita na siya sa Salmo 19, Salmo 19, 1 ngadto sa 3. Palihog, pastor. The heavens declare the glory of God, and the firmament sheweth his handiwork. Day unto day uttereth speech. Salamat, no? So ingon diha nga the heavens, ang kalangitan nagdeklarar sa himaya sa Dios. And firmament sheweth his work. So klaro ra ko diha, pastor, klaro ra ko. Murag dili klaro. Hello, pastor, hello. Okay. Now, hello, pastor. So dire klaro kaayo nga ang kalangitan, meaning ang solar system ug ang tanan nga naa ni ana nagapadayag may tungod sa himaya sa Dios. So og dinhi makita nato nga ang ikaduha nga pagpadayag sa Dios may tungod ni siya sa himaya sa Dios. Okay. Okay. Okay na, pastor. Okay na. Okay. So mo na ikaduha nga mode, no? Ikaduha nga mode sa general revelation. Ang una nga mode is light of nature. Ang ikaduha nga is kaning works of creation. Na works of creation, ang tanan nga butang ni nga hinimo gawas sa Dios mismo, nga ang Dios man ang wala gihimo, no? So ang tanan nga butang nga gihimo, no, gikan sa langit ngari sa yuta ug hangtod sa ilalom sa yuta,
nagpadayag na siya sa pagkamaayo sa iyang kaalam ug sa gahom sa Dios. So muna ikaduhang pamaagi sa pagpadayag sa Dios sa iyang gitawag nga general revelation. So muna nga ang tao sa diha makit-an niya ang mga buhat sa Dios, gumikan kay walay Biblia nga nagtudlo kaniya, ang mahitabo niini maghimo na lang siya og relihiyon niya o musimba siya sa mga binuhat kaysa magbubuhat. Kana ang hinungdan nganong sa kalibutan daghan ang relihiyon gumikan kay di man mawala ang witness sa Dios pinaagi sa mga buhat sa kabuhatan. So ang tanan nga butang gihimo sa Dios sulod sa unom ka adlaw, 24 hours a day, to dili to allegory or dili ingon nga usa ka myth ang Genesis chapter 1 and chapter 2, kundi tinuod gyud to nga history. Ang nga nabuhat dito, witness may tungod sa Dios. So the moment nga gihimo ang usa ka butang sa Dios, kana nga moment ang maong butang magasinggit mahitungod sa existence sa Dios. Ug ang ikatulo, pastor, diya sa kaning chapter 1 mo ang providence. Providence lahi na siya sa provision, o lahi ang provision. Kanang provision mo nay paghamono sa panginahanglanon nato, mo nay provision. Ining providence, ang meaning ni ini mao ang Dios supervise, naga-preservar og put into order sa tanan nga mga kalihukan og sa tanan nga mga panghitabo dinhi sa kalibutan. Meaning kining providence, ang meaning ni ana nga ang Ginoo active sa tanan nga ligid sa panahon ug ligid sa kasaysayan diri sa kalibutan. Nga kini mao ang pag-unfold, no, kani ang unfolding sa tanan nga decree sa Dios. Now ang decree mao tong plano sa Dios. Plano sa Dios sa tanan nga panghitabo nga iyang himuon gikan pa sa wala pa buhata ang kalibutan, no? So wala pa musugot, no, pag exist ang tanan nga butang. Dito nagsumikat ang decree. While kining providence mo ni siya ang pag-unfold or ang pag-execute sa Dios sa iyang decree. No? So ang decree sa Dios iya nang gi-apply karon ang iyang plano diri sa oras, diri sa time. Muna ang providence. So kanang tulo kaning gitawag nga light of nature, dayon works of providence, works of creation, dayon works of providence. Kining tulo mao ni ang pamaagi sa Dios nga siya nagpadayag sa iyang kaugalingon sa tanan nga katawhan diri sa kalibutan. Busa tungod kay ang Dios nagpadayag man mo'y hinungdan nga wala gyud tinuod nga atheist sa kalibutan. Ang tanan gyud magtotoo sa Dios. Bisan ang atheist nagkato mga tao nga dili mo tuo sa existence sa Dios, dependent gihapon sila sa Dios o sa existence sa Dios. Kay kung wad-on ang Dios, walay atheism. So munay hinungdan nga ang tanang tao adunay consciousness, awareness may tungod sa Dios. Gumikan kay ang Dios nagpadayag generally sa tanang nga tao in the light of nature, in the works of providence, or in the works of creation and in the works of providence. So kini sufficient ni nga pagpadayag sa Dios aron ang tanan nga tao makaamgo og makabaton sa kahibalo may tungod sa Dios sa kalibutan, no?
aduna sila'y awareness nga aduna da Dios nga angay simbahon, angay nga kalagaran. Now, ang kining general revelation, although nagatudlo ni mahitungod sa Dios, apan ginasuppress kini sa tao, gumikan kay ang tao is depraved, ang tao is makasasala, o tungod kay sila makasasala, ilang isuppress nila ang knowledge sa Dios. Palihog pastor, pakibasa Roma kapitulo 1 bersikulo 22. 22 or 32. Oh. Romans chapter 1, 32. Romans chapter 1 verse 32. Okay, yes. Who knowing the judgment of God, that they which commit such thing are worthy of death, not only do the same, but have pleasure in them that do them. Salamat. So, dunay knowledge of sin ni sila. Dunay knowledge sa judgment due to sin. O kabalo ni sila nga sala ang maong buhat, apan bisan pa sa maong awareness, dunay pleasure sila sa pagbuhat ni anak. Dili lang kay dunay pleasure o sa mga nagbuhat sila ni anak, kundi bisan sa uban dunay pleasure sila nga mutan-aw sa uban nga mohimo ni anak. Sa chapter 2 verse 1, Pastor, chapter 2 verse 1. Therefore thou art inexcusable, O man, whoever thou art that judgest, for within our in thou judgest another, thou condemnest thyself, for thou that judgest does the same thing. Okay. Lisod basahon ng Okay. Now, bakit ani mo pastor nga kining mga tao nga nahibalo nga daotan na sila, pero dili siya makahimo sa pag-avoid ni ana nga sala, gumikan kay siya mismo nagahimo ni ana, usa ang iyang kaugalingon iya pong gihukman, no? Anyway, pastor, na ako'y kauban mga estudyante. Na sila. Hello, Nakauban hello. ako. Oh, hello. Ang isa wala pa naabot, na diri na ako pagkuro niya. Oh, pwede man nga naapod sila diha. Pwede kaayo. Itapad lang sila, pastor, basigan na sila mo minaw. Itapad lang sila. Okay. Okay, so ang general revelation atong i-sum up, una sa tanan, dili siya sufficiente sa pagtudlo sa Dios may tungod sa kaluwasan. Gumikan kay ang tao nga gina-lead sa general revelation may tungod sa awareness o sa iyang pagpaila-ila sa Dios. Dili man ang tao, dili man siya makahimo lagi sa pag sunod sa leading sa general revelation, gumikan sa iyang depravity. Kay kabalo siya nga sala na siya, and yet gusto siya nga mohimo ni ana o aduna siya pleasure. Dili lang sa iyang kaugalingon nga mohimo ni ana, kundi pati sa uban. No, ang ubang mga tao, sa diha nga mohimo ang mga ubang mga tao sa iyang sa moong sala, adunay pleasure ni sila. So ganahan sila nga ang mga tao mohimo usab ni ana. So dili arang o dili sarang ang general revelation, dili able, di siya capable ang general revelation sa pag-lead sa tao sa kaluwasan. So ang gihimo sa Dios
ang gihimo sa Dios actually maong dili man capable ang general revelation, naghimo siya og special revelation. Dunay special revelation nga gihimo sa Dios. Ubusa ang gihimo niya ang siya mismo ami anhi sa ang iyang presensya. Nagpadayag na mismo siya sa mga tao. Ug ang iyang pagpadayag ni ana sa daghan nga mga pamaagi, nagapadayag siya ni ana. Og matod pa, tan-aw nimo sa Hebrews chapter 1 verse 1, pastor, palihog. Okay. God who at sundry times and in diverse manners spake in time past unto the fathers by the prophets. Okay, salamat. So, By establishment of lahi na din okay, Sorry. sa Hebrews 1:1 na pastor, nga God who at sundry times and in diverse manners spake in time past unto the fathers by the prophets. So, ang Dios ni atong unang panahon sa unang panahon ug sa nagkadaiya nga panahon ug sa nagkadaiya nga mga pamaagi, nag-istorya ang Dios, nakig-istorya ang Dios ngadto sa mga ginikanan sa unang panahon, sa mga katigulangan, o gipaagi niya kana sa mga propeta. So ang iyang pagpaagi sa iyang pagsulti kanila, pagpaila sa iyang kaugalingon, gipaagi niya pinaagi sa mga propeta. So mo na initiative nga gihimo sa Dios gumikan kay dili man sufisyente ang kining light of nature, ang works of creation o ang works of providence, dili man siya sufisyente. Therefore, ang gihimo sa Dios mao nga nagpadayag na mismo siya sa iyang kaugalingon personally kanila. Dunay personal nga revelation ang Dios ngadto sa mga patriarka, no, katong mga patriarchs. O kaning patriarchs mao ang sila ni Abraham, no? Sila ni Noah, sila ni Adam. No, ang tanan nga mga karaan nga mga tao sa una mo ang tawag kanila is patriarchs, fathers. So dito ang Dios nagpadayag kanila personally og ang iyang gisulti dili na gyud works of providence or kaning works of creation or light of nature, kundi personal na gyud nga nagpaila-ila ang Dios ngadto kanila. So sa iyang pagpaila-ila, nagpaila-ila siya sa mga ginikanan kaniadto, sila Moses, number 1 ug ang first nga dako nga propeta gyud in his own office mao si Moses. Nagpaila ang Dios sa iyang kaugalingon ngadto kang Moises. Na of course ang mga succeeding prophets sama nila Samuel, no, sama nila ni Nathan panahon ni David, hangtod nga mga major prophets sama nila ni Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, ug sa mga prophets nga sama nila ni Nahum, Amos, Zechariah, Malakay. Tanan kini mga prophets maoy gihimo sa Dios nga mga iyang mga spokespersons, mga ang iyang revelation, ang iyang pagpadayag, iyang gihatag o gi-address ngadto sa mga amahan dito sa mga patriarchs. Unya ang iyang gihimong taga pagsalita og sa Tagalog pa, spokesperson diri mao ang mga propeta. So dinhi sa balaang kasulatan sa unang panahon gisulti gyud nga siya mismo mopadala sa iyang mga anghel, or sometimes ang iya lang tingog mo ay mabatian, or sometimes siya magpakita kanila sama sa gibuhat niya kang Moises sa burning bush, no, katong nasunog nga bush, or
adunay mga panahon mismo nga magpakita siya sa gitawag nga theophany, nga ang Dios mismo magsulob, magkatawang tao ang Dios mismo. No, dili ingon nga usa ka anghel lang o usa ka siga sa kalayo, kundi tao gyud. No, tao gyud. Theophany. Now, kadto nga pagpadayag nahitabo to panahon nga samtang gibuhat pa ang banal or balaan nga kasulatan. Samtang aduna pay gisulat ang balaang kasulatan. No, in the process of writing. Ang Dios nagpadayag kanila samtang ginabuhat pa ang pagsulat sa balaan nga kasulatan. So dinhi adunay rason nganong kinahanglan nga isulat ang balaan nga kasulatan. Adunay rason diri sa atong confession of faith. Matod niya, for the better preserving, munay rason, pastor. For the better preserving, propagating of the truth, and for the words, and for the more sure establishment and comfort of the church, against the corruption of the flesh and the malice of Satan and the world, to commit the same wholly unto writing. So adunay rason, no, kay kung dili isulat, dili gihapon mo pulos sa unang mga kasimbahanan ang special revelation sa Dios gumikan kay makalimtan raman lagi. O kung ang special revelation ang gisulti sa Dios kung dili isulat, hayan kaayo o possible kaayo nga dugang-dugangan sa mga tao ang iyang gi-reveal. No, pareha ba sa ugnaay mga istorya. Kung istorya ang usa ka tawo na agihan lang nga hapit maligsi. Agihan sa tao unya mo uy si Talpulano hapit maligsi. Nya ang giistoryahan niya nakadungog, uy si Talpulano naligsan daw. Pag-abot dito sa pinakalas nga tao, imbes kay naligsan daw, na patay na. Patay. So ang kung dili isulat ang tao mudugang-dugang yun. Mudugang-dugang sa istorya. So kining diri sa pagsulat sa balaang kasulatan, dunay rason nganong isulat. Unang-una, for the better preserving of the truth. Ma-preserve ang truth. So kibali malikayan madugangan, malikayan pod nga makuhaan. Makita nimo diha nga i-preserbar ang kamatuoran nga iyang gisulti ngadto sa mga tao. Dayon kining gitawag nga propagation of the truth, kaning propagating. Dili lang kay aron ma-preserve ang kamatuoran nga dili madugangan o dili maibanan, kung dili aron nga ma-propagate ang kamatuoran. Munay rason nganong gisulat ang balaan nga kasulatan. Mini sa propagation mao ang pagpalapnag, no, mao ang pauswag kahibalo mahitungod niini nga daghan ang mga tao nga makadungog sa kamatuoran. So dili lang kay alang lang kini sa mga Hudiyo o alang lang kini sa mga patriarka, ang balaan nga kasulatan gihatag alang sa tanang katawhan. Makita nimo sa Old Testament nga ang Dios nag-address usab dili lang sa mga Israelinho kundi sa mga Gentiles usab. Nag-address siya. Makita nimo nga ang iyang special revelation iyang hatag alang usab sa mga dili magtotoo, no, sa mga hari, kasagaran sa mga hari ug sa mga ginsakupan nila. Ang mga gingharian sa una gikan sa Egypt,
gibadlong sa Dios, gipang-rebuke sa Dios ang ilang mga pagka dautan, no, adunay mga warnings ang Dios. Apil na usab ni ana ang kining Babylonia, Assyria ug ang nagpalibot nga mga gingharian sa Old Testament. So ang special revelation wala lamang ihatag aron nga mapreserbar kini, kundi isulat usab kini aron nga mo propagate dili lamang sa mga Israelinhon, lakip na usab sa mga Gentiles. O makit-an sa Old Testament kini bisan sa panahon ni Jonas, no, nga dili lang kay Israel mo gusto sa Dios nga makakaplag sa iyang kaluoy, kundi lakip na usab ni ana ang mga Assyrians, kining mga taga dito sa katong Nineveh, no, sa Nineveh nga giadtuan ni Jonas, mga Gentiles man kadto. So dili tinuod kanang ingon nila nga ang gospel diri sa New Testament lang. No, ang gospel gi-preach sa Ginoo kang Abraham, nga analdaan sa Old Testament ang gospel, o mismo ang gospel nga mao ang maayong balita mahitungod sa Dios ug sa iyang redemptive work naa na usab sa o naa na daan sa Old Testament. O pag-abot pud sa New Testament mo gihapon kini nga ang gospel samot na nga ang gospel gibuhian na gyud, no, ang gospel aduna gyud paglapnag didto sa mga hintil. Ug ang una nga pagpalapnag ni ana, no, outside of Jerusalem makit-an sa Acts chapter 2 sa Day of Pentecost, sa diha nga ang mga Hudiyo nga naa sa diaspora, sila tanan, no, kining mga Hudiyo nga naa sa diaspora nangadto sa Jerusalem para pagsaulog sa Pentecostes, o ang ilang mga pamilya gikan sa lain-laing mga kanasuran nakadungog sila sa gospel. So makit-an nimo nga ang gospel karon naglapnag ni samot og paglapnag sa New Testament. Ug mo kanang purpose sa special revelation. O labi na panahon ni Philip na sa Acts chapter 7, niadto siya sa mga Samaritana o Samaritano. O hangtod nga sa chapter 10 si Peter, panahon nga giadtuan niya si Cornelius, no, ang gospel niadto na gyud sa Gentiles. Dayon panahon usab nga si Apostle Paul, no, makit-an nimo nga si Apostle Paul wala man siya paminawa sa mga Hudiyo, wala gidawat ang gospel sa mga Hudiyo, busa ang gospel nilapnag ngadto sa mga hintil. Iyang giwali ang gospel sa mga hintil. So nining pamagi makit-an nimo nga ang special revelation aron sa pagpreserbar sa kamatuoran o sa pagpalapnag niini gikinahanglan nga isulat kini, no? Og naay ikatulo nga rason ngano nga kinahanglan isulat kining special revelation, kana ang Dios mismo mo makigsulti sa tao, personal nga makigsulti pinaagi sa iyang espiritu or siya mismo personal, no? Makita nimo nga dunay ikatulo nga rason nga ang Dios personal nga magasulti sa iyang pagpadayag sa iyang galingon, nga mao ang sure establishment of the church. So kining sure establishment of the church, meaning ni ani nga ang church kinahanglan gyud nga ma-build up or ma-strengthen ang church. So ang rason nga ang rason nga ikatulo mao ang establishment sa iglesia. So ang pag-establish meaning nga ang iglesia ma-strengthen
Actually, kaning sa Matthew chapter 16, Matthew chapter 18 di ay, chapter 16 man siguro na. Chapter 16 verse 17. Nga niingon si Jesus Christ, I will build my church. Kanang build diha, chapter 16 verse 17 ug 18. And Jesus answered and said unto him, Blessed art thou, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood hath not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven. And I say unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Now kanang build diha, wala nagpasabot nga walay existence ang church before. Ay duna na ang church sa Old Testament, duna na ay church. Kaning build diha ang meaning to establish. I will establish my church, or I will strengthen my church. Ano yung meaning ni ana sa Matthew chapter 16 verse 18. So therefore, ang iyang pag-anhin ni Jesus Christ mao ang pag-strengthen sa church. Sa Matthew chapter 5, think not that I come to destroy the law and the prophets. I came to fulfill. Aron ma-strengthen ang church, no? Aron ma-establish ang church, no? Makapundar ang church, or marooted ang church. Kinahanglan nga ang Dios mismo magpadayag sa iyang kogani personally. Now, sa New Testament, nahitabo ka na dili na mismo, di na siya mokuha og mga propeta kaysa sa Hebrews chapter 1 verse 1, sa daan nga tugon nakigsulti siya, no? Nakigsulti siya sa mga Kristohanon, pinaagi sa mga believers, pinaagi sa mga propeta. Pag abot sa New Testament, wala nay spokesperson niya. No, wala nay spokesperson. Pakibasa Hebrews chapter 1 verses 1 and 2, Pastor. 1 and 2. Hebrews 1 and 2. Okay, nara. God, who at sundry times and at diverse manners spake in time past unto the fathers by prophets, hath in these last days spoken unto us by his Son, whom he hath appointed Heir of all things. Heir of all things, by whom also he made the world. Salamat, Pastor. Now, makita nimo nga sa Old Testament, aduna pa siya mga middlemen, or mga maingon nato spokesperson. Pag abot sa New Testament, siya na mismo inanaog in the person of his Son. No, kay nagtuo ta sa Trinidad. Ang Diyos mismo inanaog, ang second person of the Trinity na mismo inanaog personally, ug wala na siya mogamit pa og mga spokesperson nga mga propeta. Siya na mismo ang nanulti. No, makita nimong diferensya ni ana ang revelation sa Old Testament ug ang revelation sa New Testament, kaning special revelation. Sa New Testament gyud, wala na siya mogamit og mga propeta. Dili niya batasan ang paggamit og mga propeta. Makita nimo diha nga aduna nay direct revelation ang Dios ngadto sa iyang iglesia. No, nga ang iglesia na mismo nakig-uban na kang Jesus Christ. In fact, ang tawag kang Christ, the Logos, the Word of God. Sa John chapter 1 verses 1 and verse 14, verses 1 to 14, makita nimo nga ang Word of God nga mong Logos na nahimong flesh, o nagtabernakulo siya, nag-ig-uban siya personally sa iglesia. No, unlike sa Old Testament nga dili siya personal, nga mo'y nakig-istorya, personal siya ang istorya sa iyang spokesperson, uni ang spokesperson niya mo'y nakig-istorya sa iglesia. Sa New Testament, siya na mismo ang nanaog, wala na siya spokesperson, siya na mismo ang miistorya sa iglesia in the person of his Son, Jesus Christ. So, kana nga
pag-abot ni Jesus Christ, no? Usa ka na sa mga paagi nga na-establisar or na rooted ang iglesia diya sa kamatuoran. No, diya sa kamatuoran. So establishment of the church. Dayon ikaupat, no? Una is for preservation of the truth. Ikaduha is propagation of the truth. Ikatulo, establishment of the church. Ikaupat is comfort of the church. Comfort of the church. Of course, ang meaning sa comfort dire nga ang special revelation aduna siya comfort para sa iglesia. Nga ang iglesia, no, nakasinati ni siya sa lain-lain nga mga trials o tribulation diri sa kalibutan. Makabaton siya og comfort pinaagi sa pulong sa Dios. No, sa atong eksperyensya affirm nato kini nga statement sa atong eksperyensya. Nanginanglan ka og comfort, umubasa ka sa kasulatan, mahibalo ikaw nga ma-comfort gyud ang imong kalag. In fact, sa atong mga kasimbahanan, sa diha nga mo kinahanglan og comfort, wala lain nga ato i-comfort kundi ang balaan nga kasulatan ug ang pagwali niini. Now, nganong kinahanglan og comfort, adunay rason ug usa na niana ang mga trials o mga tribulation, pero dinhi sa atong confession against the corruption of the flesh. Nagpasabot nga ang tanan nga mga membro sa iglesia naalang gyapon sila sa sinful nature, wala mawala ang sinful nature kanila, no? Sa diha after sila na regenerate, after sila nga na born again og aduna nay sanctification sa ilang kinabuhi, ang Dios naga-introduce og bag-ong kinabuhi diha kanila. Aduna nay bag-ong world nga nahimutang nila. And yet wala pa gihapon mawala ang daan nilang kining corrupt nature nila. Aduna lang gyapon sila corruption sa ilang nature. So busa gikinahanglan nila nga adunay word, dunay special revelation, labi na nga kinahanglan na gyud nga adunay kining pagpadayag sa Dios, ug ang pagpadayag sa Dios gikinahanglan usab nga isulat aron nga anytime nga gikinahanglan ang comfort sa Dios, adunay madali-dali makuha nga or kaning madangpan nga pulong sa Dios. So corruption of the flesh mo ni atong adlaw-adlaw nga battle, no? Sa atong sanctification, do not tay combat against the flesh. Adunay battle against the flesh. So sa diha nga adunay battle against the flesh, ang balaang kasulatan gigamit sa Dios ingon gyud nga atong sword or atong hinagiban batok sa corruption sa unod. O sa diha makasala kita, ato man gyud kini nga sala, no? Dili tinuod ka ng ingnon sa mga charismatic Pentecostal nga ang kada tao dunay spirit of drunkenness, naa sa tao daw adunay spirit of gambling, nayuban spirit of lying, daghang spirit sa tao unya ipasumangil dayon nga kung makasala pananglitan makahimo og sala, spirit of fornication pananglitan mo ana dad pastor di manggod ako'y kuan ana kay na may spirit nga mo'y naghimog fornication or mo'y naghimog adultery. So ipasangil. So actually kana nga doktrina giwad-an diha og responsibilidad ang makasasala nga murag dili siya manubag kay naa mo gidautan nga espiritu nga mo'y naghimo ni ana. Pero dire usay pasangil pa ka Satanas nga ay naa mo demonya sa Satanas. O niya magkabati si Satanas, maingon nga
ngano ipasangil man na sa ako nga ikaw may naghimo ana. So dire sa ato, no, do na patay corruption sa atong unod. No, do na corruption sa atong unod. So gikinahanglan gyud nga adunay word of God, no? Mo-sanctify kanato ang word of God. Of course, ang Holy Spirit panahon nga gi-regenerate ta, gi-born again ta, adunay principle of sanctification nga gi-introduce diri kanato ug nahimo nga kabahin na kanato. Apan wala pa gihapon mawala ang corruption of the flesh. So therefore, gikinahanglan nato nga ang special revelation sa Dios nga mao ang iyang pulong, gikinahanglan nato anytime nga available permi. So therefore, gikinahanglan nga isulat kana ug mao na nga dunay Biblia from Genesis to Revelation. And then dunay gitawag the malice of Satan. Now kaning word nga malice, dili kini kanang malicious feeling lang nga atong pagsabot. Nga ang meaning nato sa malice yo kanang dirty mindedness. Di na mo meaning ana nga malice. Kining malice diri ang pasabot is kana bang aduna siya desire nga himuan nga makahimo ikaw og dautan. O adunay desire siya nga modistroso kanimo. Munay meaning ni ini nga malice of Satan. Murag enticement. Diba? Yes, murag iya kang gi-entice para moadto ka sa kadautan. Munay meaning sa malice, no? So si Satan, anong gitawag sa Satan, gumikan kay siya enemy. Kaaway siya. O ang iyang role is kanunay gyud siya mohimo og dautan. No, mohimo gyud siya og mga dautan og wala siya plano para ikaayo nato. Kung aduna naman siya i-offer sama sa gihimo niya kang Satan nga i-offeran og power, although nga katong gihimo niya kang Jesus, no? Dito ang gihimo niya kang Jesus sa dihang night temptation si Jesus sa Matthew chapter makita nimo sa chapter 4 sa Matthew, gi-offeran si Jesus og mga kagamhanan sa kalibutan, dili tinuod na kay ang tinuod nga tag-iya sa tanan nga kagamhanan ang Dios raman, no? Ang iyang gi-offeran nga si Jesus, no, sa diyang ni-offer siya sa divine nature ni Christ, Dios si Jesus Christ, ug siya ang tag-iya sa tanan nga mga bahandi sa kalibutan o sa tanan nga mga kagamhanan sa kalibutan. O busa sa diyang ni-offer siya, wala siya ni-offer sa divine nature ni Christ. Dito siya sa human nature ni Christ. Kay ang human nature naa sa weakness niya atong panahon na. Gitintal niya, no? Aron nga si Christ in his human nature, no, makabaton o gahom niining kalibutan. So muhimo siya offer sa tao para or kanato para makabaton ta og kaayuhan kunuhay, pero ang maong kaayuhan actually para sa atong destruction kana. Mura si Satanas og usa ka bakterya nga mo kening mupuyo sa atong panit nga sige gatol na siya, ganahan kay ta mo kalot, pero samtang gasige ta og kalot sa atong panit, dili bakterya ang atong gikalot, kundi atong panit kung atong gikalot ug mag-anam og dugo ang atong panit. Ano ang gihimo ni Satanas sa ato sa diyang every time nga pakita ta og musunod ta sa tentasyon ni Satanas, abi nato nga ang dunay maayo atong gihimo, na-satisfy ta, murag gatol ba nga atong gikalot, na-satisfy ta, pero wa gyud nato gihuna-huna nga samtang gikalot nato ang maong katol, nagsige pod og dugo ang atong unod ug atong panit. Muna ginahimo ni Satanas sa iglesia, no, nga very satisfying kaayo sulod sa iglesia
nga ang mga katawan sa Dios magdunay bickering, adunay fighting, adunay sa sulod sa iglesia, dunay gossip or bisag unsa nga mga sala, very satisfying sa flesh, pero ang bugti ni ana mao ang distraction nato. Now, unsa man ang gihimo sa Dios, mao ang pag-provide niya sa special revelation sa church aron nga ang church madipinsahan gikan sa malis ni Satan nga mao ang paghimo kanato og dautan. Dayon adunay purpose kani mao ang ikalima, kaning malice of the world. No? Malice of Satan, dayon of the world, or temptation of the world, or the malice of the world. Ang kalaban nato ang atong kugaling unod, dayon si Satanas, ug ang ikatulo mao ang kalibutan. Now ang kalibutan dili na ang kalibutan sa John 3:16. O kay ang kalibutan sa John 3:16 dili man kaaway sa Dios ang moong kalibutan. Dili mang John 3:16 nga kalibutan gihigugma man sa Dios. Kini nga kalibutan mao kanang kalibutan nga gikaligut-gutan sa Dios. O kini ang meaning nining kalibutan, kini mao ang kalibutan sa sala o kalibutan sa mga makasasala. Busa ang sulbad sa Dios tungod sa panag-away tali sa mga anak sa Dios o sa mga anak sa bitin, kaning gitawag nga kay ang adunay panag-away nagsugod sa Genesis chapter 3 verse 15, kanang naghatag ang Dios og pronouncement sa war in between sa seed of the woman and the seed of the serpent. Ug kaning seed of the woman mo kini si Jesus Christ o ang mystical body ni Jesus Christ mo ang iglesia. Ug kining iglesia nakig-away karon sa seed of the serpent nga mao ang kalibutan. So ang pagkig-away sa seed of the woman ug sa seed of the serpent no nagsumikad sa unang mga ginikanan nato ug hangtod sa atong panahon karon nahitabo kana. Og ang seed of the serpent o kani ang mao kani gyud ang antikristo no nga kaaway sa kaaway or mo ay nagpakaaron ingnon nga siya mong si Kristo. Og ang iyang aduna pud siya ay matawag nato nga girepresentahan. Nagarepresentar kini sa world. No, nagarepresenta kini sa kalibutan. O ang maong kalibutan kaaway sa iglesia. Ug unsa man ang pamaagi aron nga ato mabuntog ang kalibutan. Of course, si Jesus nakabuntog na niini. Pinaagi siyang kamatayon ug pinaagi siyang pagkabanhaw ug karon nagahari si Jesus Christ diya sa iyang trono. Apa na ang iglesia niya paghihapon sa kalibutan ug nakig-away gihapon sa kalibutan. No? Niya siya ang iglesia niya sa yuta ug nakig-away against sa kalibutan. Ug busa ang pamaagi aron nga kita makaaway, makapakig-away against sa kalibutan. Mao gayud ang atong paggamit sa pulong sa Dios. Mo ang special revelation. Tanawa, so makita nimo Isaiah chapter 8 verses 19 and 20. Palihog. Isaiah Chapter 8 verses 19 to 20. yung basahon. Yes, Pastor. Please. And when they shall say unto you, seek unto them that have familiar spirits, and unto wizards that peep, and the muter, should not a people seek unto their God, for the living to the dead, to the law, and to the testimony, if they speak
not according to this word, it is because there is no light in them. Okay, salamat. Now, ang kaaway sa Dios o ala ang mga hintil, ang mga pagano, sa diha nga gusto sila nga makahibalo sa kining kabubuton sa Dios. Dito sila mangutana sa ilang mga demonyo, sa mga mangutana sila pinagi sa espiritismo. Mangutana sila sa mga medium. O niya nahitabo kana dili lang kay sa atong panahon kundi pati panahon ni Isaias nga sa diha nga ang mga hintil gusto nga makasayod may tungod sa kabubuton sa Dios. Dito sila mangutana sa mga salamangkero o sa mga diwatahan. O mato niya, to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. So kung wala sila kaning mga diwatahan, wala man sila mo base sa ilang mga istorya sa pulong sa Dios, pulong ni Yahweh, ang ilang gibasihan mo ang pulong sa ilang mga demonyo o pulong sa ilang mga diwata. So kung wala man sila mo base sa pulong sa Dios, tungod kay walay kahayag diha kanila. So makita nimo nga dunay kalahian the way ang iglesia o ang kalibutan adunay kalahian kanila sa sa source nila or sa method nila, nasa source o sa method nila sa pagpanghibalo sa kabubuton sa Dios. Unang-una ang source nila is dili Biblia, dili kasulatan mo ay gibasihan, kundi ang ilang source sa ilang prophecy mao ang ilang medium o ang ilang mga buhat-buhat. Og ang source nila dito gikan sa mga demonyo. Now, sa iglesia dili ang atong source ug ang atong medium no pamaagi or medium di na lang kung gamit ana nga term medium kundi ang atong pamaagi or method sa pag-extract sa pulong sa Dios mao ang iyang special nga revelation. Extracta sa pulong sa Dios gikan sa special revelation dili sa bisan unsa nga mga butang. So, diri sa confession kana ang rason, mga rasones nganong necessary no ang pagsulat sa special revelation sa permanent no nga permanent nga pamaagi o ma-permanente lamang kana pinaagi sa pagsulat ni ana scripturation. Kinahanglan isulat na sila aron nga dili siya makuhaan o dili madugangan o aron nga usab nga ma-propagate ang kamatuoran o kana ang rason nga kinahanglan nga adunay special revelation o nganong isulat usab o kana ang kibali primary nga mga rasones. Dayon adunay segunda nga mga rasones o mo katuuna para mapreserbar ang kamatuoran, ikaduha para mapalapnag ang kamatuoran, ikatulo aron nga ma-establisar ang iglesia, ikaupat aron nga adunay comfort ang iglesia, comfort against sa corruption sa unod, against sa malisya ni Satanas ug malisya sa kalibutan, aron nga kita mga kaigsuonan, kita nga iglesia no makabaton sa tibuok nga knowledge sa kaluwasan. O dunay statement dinhi nga sa atong panahon karon
tungod kay ang kasulatan, no, naa naman kumpleto naman ang kasulatan nga sa atong panahon karon wala na gikinahanglan ang pamaagi sa daan nga tugon. No, wala na gikinahanglan ang paagi sa daan nga tugon nga mao ang pagpadala niya og mga propeta o pagpadayag niya sa iyang katawhan pinagi sa nagkadaiyang mga pamaagi. O kana atong isgutan nato sa sunod nga higayon kining pamaagi nga gihimo sa Dios aron sa padayag sa iyang kaugalingon, espesyal nga pagpadayag sa iyang iglesia. O kini atong pagisgutan sa sunod nga higayon. So mabatian ra ko ninyo, Pastor. Okay Okay na. kayo? Oh. So hello. Okay. So atong Kauban. ipaila-ila imong kauban, Pastor. Ipaila-ila palihog. Kini si Cedric, ako ang pagumangkon, Pastor. Oh, hello 14 Sid. years old. Okay. Si Cedric. Okay. Then kini siya, si Jane, 14 years old. Hello, Jane. 15 years old po. Si Jane. Then kini siya, si Okay. Nawala mo, Pastor. Nawala. Sige. Salamat kayo, no? Salamat kay naamo diha og welcome kayo mo, no? Every time nga naatay pagahimon nga sama niini, welcome kayo mo join. Og hopefully next time magadungan mo. Magadungan ta. Hinay kay Pastor, hinay. Pero sige ra.